madung buntag, madung adlaw yung tanan og madung Domingo karon. Pasalamat kay to sa alabang makagahom nga ngaron na lurat kay pagtag mata bitaw kay hatagan gyapon tag kinabuhi ron nakaabot pa ta arong orasa. Mamari Domingo ang gingon, si Rosemary Gascote sige sa gingon nga katong nila lang early nga pinaskuhan gihatag na ho. Wala lagi namat lugar og sukod kay busy lagi ko. Karon Domingo pa duty naman ta ko wala jud kun duty kay limang kag Lunes to Sabado duty. Nando ko ngali ko duty karon kay di amo sa skiya lagi sa bahay. Na Herlin. Away sa pagkuha naghanap ako labonon kay bawa naman siguro mo og Domingo katong yagi siya nag-vlog ko nga siligon sa patuhod kan siligon pa sa Domingo alis natad. Karon ang sukod tong ilang hihatag nga naskuhan nila na hagsadyo. Isbuna daghang salamat nitong tanan. Kay bawa na mo kinsa pud mong apil nga nagkuan og katong hanggi vlog nga na koy binirthdihan. Daghang salamat. Kay di mo ka magpahinga og kinsa ka. Salamat kaadto. Hinaton ta nga ang grasya magapaapaw nimo kanunay sa imong ka buutan. Og bahin dala sa Rosemary hisgot man tos gaga og kanang ubi nga tapaw. Na ko yung binigandam. Ang pagbiyahe nila mandali o unsaan na pag usa kong adlaw mga nagportis pohon sa ta ko nila unsang adlaw mi magkita og makalugar bitaw pug ko may idada ning ubi ug may okasyon ko mga to ko og tagbilaran manang saday ano man hiki ada na gabi nagwasukli Maria halin na sigarilyo basa ng bag na duty karon kay kuan grabe jud pug ang duty limang kag alas 4 media nana ko dadto sa sangidaski ya maunong intaw skiya ang pukawon ja mauban ra po sila kay wa man si kaban ris bay mo nang karon handog jud ko nga isa kong duty asa dule tere ya wala bay morning tere sa tere dia Walang tere Rosemary dia na para pag sang gatoy. oh isang gato kay latob kay atang og kuan ako nimo labay pero naroy mo abot ron nga kuan na sila makabalit naroy pasalubong Sa lubong utak ko koy. naroy sa katresikilan ron mo ani mo abot si mga duli Tingit sa tingbatay gluson. sige ma'am sa buwan morning day sa may cup bati mo nasa naman na imong short Love you, Maylin. love you day asa man imong painit oh Rosemary di aras alyana og si Tire bitaw kay mo ra gayeng ka ingon bitaw ko nito og Domingo mo rin ka lugar mo na Libre. Diga. Juan, salamat dud. Maylin. Ha? Love you, Maylin. Love you, Day. Hi sa Ate Rosemary. Hi, Ate Rosemary. Kung Ate Gaga. Ate Gaga. Oh, diha ta taga-Cortes tanan. Ina. Shout out sa tanang taga-Cortes. Pamilya Oy og Esquadro. Tara. Esquadro bitaw na skuan. Anjeli. Sa esquadro. Sila mga Sisan, mga Zilwin, MJ. Pangadto na hawa na sila kitaan kay nangatuog pa kuno sila. Kami nagkita ang Sisan ug nila MJ ug Zilwin. Kanas MJ mo na yalagang Herlin sa una. Ug si Zilwin. Mga dagtong kabaw na siguro wala ko kita ko Facebook nila ko kita nila mo lang isukod haron na ilang hinatag. Okay. Salamat lamang kudaan nila kay ingala sila ka malumong kasing-kasing. Kung katudeng kanunay nag-comment sa hangkuan katong taga Canada, salamat nimo ma'am. Dinuho ta sa tagsaon. Sunod adlaw na hanggang kalugar ko, sa tagsaan mo nag-istorya asa mo dapit sa lugar basta kabutanan nga nag-comment sa hang vlog. Yan salamat. Ug amping mo kanunay sa yung lakaw ug asa mo dapit sa Canada, nas Hilongos City, naas kuan danas Mindanao. Basta daghan to ang nabasahan na Silungos, nas Canada, naas Norway. O Gaga, Anjeli, squad. Sakto jud. Sakto dai? Ha.
Barag ko. Ito tahan ipok. Hala. Hala, ang salamata jud, ang saktuhan na. Hindi na di kong gawa kada sa una, ningga may magug ko. Ang salamat dito madam. Sa idong kuan. Morning day. Morning day. Uy, Nabi kang sanina day na. Lamay mo. Isa nailen. Nabi ba? Kami manailin. Oh, inatagbo ni nila. Rosemary. Duha ni. Opat ni. Tripan manghilin ag duha. Good morning, Atirlen. morning yan. Anak mo sila nay. Sa kalaag yan. Morning, Milo na na. Naa. Anong sukot-tukog sa nang hinatag. Sandal ni. Tapos silam sa kape. Awan. Maluti ba bawa sandal? Ang sandal ka naman. Di sa Kanina. lagi kani ang sukot. Katong isa rin ay. Sana po. Ila Rosemary. Ano yun po? Apil ko na mga bukas. Saan? Pus. Kani po na. Muli kita nga ni Rosemary na sakto ba kung na. Salamat kay Sibo dun na. Mga ko bila kang usok dan. Sa lang early nga pinaspuhan na. Duha ka blouse. Upat ng tanitanan. Amang early nagduha. Nga pas may nga. Kung ko no. Usok ko. Sakto ba. Na. Salamat. Takit alam tapunin dyo kay kapag napag-ubi nga violet. May matos Rosemary. Matos gaga nga ubi ko ng violet. Dahil ako gyandam nga ubi. Ang pagkatid na laman na ni kuha mo ganun sa kumuhan ha. Mas marinan ako yung ubi nga kuhan violet. Ang gyandam kay paborito man ang manang ng ubi kay magkuhan manang mag bijaman da pa naman ro November mag-ready na sila pang pamasko hindi gani bagong tuig manang ubi jam na ako ubi ari mga 5 ka kilo panindugangan o makita ko napay panghagad na ubi. Sabon ko duhang salamat ninyo, mga madam, mga mamod sa laban silang duha. Nakasibuo na ko sa ilang sanina. A few moments later. Rami, Kanang hilaw. hindi mo na mo ka ganas. Ano na ha? Sab-sab na natin sa Nakagobot, kaya na niya po lang namahon sa ganas, langsang kuno kuan. Yan, sana pag-usog ba rin buli na ako man. Kusog bagisangag, gunggungan. Muna gunggong. Butang Baga. baga sa kaha. Anda. Sa prami. Kaila tere? Ilang oras na kuno ka. Free ano ka? Ingkaan na kuno ka mangurus. Pero malibang mangurus na siya. Pero hindi mo sakit din kuno. Kuno na alam mo mugas sa Mama Julie, amo na alam tunod pa dong. Nga, nag-espilar ng silpin. Nakapag-utos ka, Esther. Oo, Esther. Nailen. Love you, Nailen. Oo. Magdalis na sila yung Saan lang ba yung oras dahil nang? Alas 8 na ako pa. kapit na. Simba ka kay Domingo malagi ron. Sa kuno yung oras yor. Mga ligo may gruhat pa rin dyan. Love you, Tersale. No, mga ligo ka kuno na uban nun. Tabag ka, Nay. Sa kabuan. Sayang. Kabir sa Ka. Di kay trabaho ko bi. Kaya yung kapay tagbugas ng mga kuya. Pag-upag ko nagkarkabe, nagpahilit ako doon sa bati. Ang puti ang puramin ha. Puti yung kunot. Agnaong lang ito ma. Puti ka po na rin gwa pa tiri. Si tiri kay mormon ka pas tiri. Ay, dami. Ano yung color? Milo. Ay, sa kuba paliti. Pulasok mo Riza. Ang sa imo? Milo? Mariza. Palihog. Nga. Gusto ka lang mag-apply. Magmay mo. Isa mo na. May ukra pa to. Sus, karagtagin mo rin nagka-ukra na tilukon. Hindi mo na yung ha. Pwede, marag na ukra rin ha. Uy, mahaway! Di ay. Murandang! Ito man. Ngayon ra kay na Wow. pagmanok. Nag Kaya doang, pag-apply sa trabaho lang. nagkita sa mo nagkita ay. Napis ila nagtumigad kay. Das nung be nang nili. Deliver de. Ano na ipultre? Wa palagi mo anhira mo ingan ra siya kay sakit di manok. Muna eh. Ah, nangasakit ang manok. Ang bawan pa. Good morning, Dalawa man. Gita ni mo ay. Uy, baka na pura hinagtak man ka. Ako bay. Itlog aho. Sa mo gitlog. Lansang ay suwa. Nga ni may dali sa Domingo. Maro yung katapok danis bayog Domingo. Esa, gabut-gurut to. Kamot yan. Kaya pagdali na. Tita na, nagtipid na los mais isang rice. Ano ko tiri? Tipid o grasito ay, dinang agad na gabi eh. Nagdasal na na utro kaya big babas at bihulin.
Tapos mo kagaran. O may nang bahaw. Di, to isa kakaliro ng dinang agdang. Di ako mga mukha kong bahaw. Kadi tatay mo ka agbahaw. Ako mo Di ka to. mukha nga pala may mukha ko. Sa may kol. Bahaw, luto. Ile ko kay magbutang ra ko sa gikuan kananay agluto. Buting ang tubig. Asinan butang ang itlog. May mo ang lahat in ball. Kadkaon na mag-ija ri batasan dira gili ako. Agritang bisita. Tawag sa. Mahaw. Mahaw. Ay, salamat! Salamat. Tiyo, salamat ka! Sisa nga ni. Salamat ka karon. Ningunawan ako kaon kay kasama ko. Di na maibadang nindong lima. Dami na, Tama dami. rin. Limog-mog na Ano rin. kaon gamay. Ang kaon ko tronda, tuloy ka. Kuya na ba na magikulikog mo ng ganot? Ano man? Tanawa ko mo ay. Kinahin na naghiwi naman na lang pagkama. Sige lagi ka. Tanawa ay. Tanawa na burot. Hindi nga to allergy si kaos aling itlog. Usa ay aron. Huli nga sa dang. Tanawa. Diyan ka mo. Ipakita na ikaw. Pangitang na liksiya ng wan allergy na. Adyo ka tabi. Muglapaw. Tamak-tamak siguro may isang nila mayor. Masa man? Nagbatan. Bali na mo na. Kaon tag-udan eh. Nagpatan maguna. Kita kang itag sa tagsa. Tanawa. Nagpud may nikalan. May bisig na rin. Gamba ni Krubit. Gagamba. Nabi to gamba na nga nakasagaran mo Krubit. Sauna ako uod. Uud-ud ka na na Uod nga gagmay. Gana na katong green. Lingkod diri. Green nga uud. Green nga di ba? Uud sudan na ka green. Dire. Sa overnight ganyan ni boy. Meron mo ko man tanggap. Lubiin. Burnett asa. Overnight sa. Ako kay bawa yung pangutana kay di ako Asa mga kasa? Net pa ba nami? Atong undoy mo pangutana. Asa mo? Ato siguro stop. Gida mo sila undog lubuin. Dito. Kaya ako kay bawa na kay kaundoy ng plano. Asa lagi asa na alapit. Tap. Tap. Dapat po panoramic ba? Ah, di ko dadto. Daman katungas beray ka. Dito ko sa una. Kaya kay bata at bawal. Kay mura mo kung bilig nga bata na ni magduwa kag balon. Tuwag luto. Baligid. Nudol lang sa diyan pamahaw kay lansang, Kay ganas. kay kita kay habag pagkubo nimo. Mabandatin na mo. Lagi. Ganun uli. Asa tayo sunod tayo napod balik. Nagtrabaho magud na. Isa may kon sa mag-birthday si mga ate. Bakod. Karon na adlaw. Ako karon timing ko. Kay pande dari third floor. Pan lang ito. Pan Sa kaluhaw karong uton na. Kuntos na magpan. Ano na? Otro. Ano po rin? Bisa na pong bisan mo nakikaban sa kantin. Si Sarabay tag hatag og baso og kutsaras customer. Katong nila sa naskiya kanak sa dosada. Daghang sa pans. Ingon maltus. Plan. Bisan tong kaabang kay sa kabata-bata. Kita de ka. Nag-TikTok mo na sila. Gimay di mo ning kuan si Sil. Anak tong nanguya. Ha. Ay lang TikTok gimay di si Za. Lami na ra restaurant kay na anay mga wallpaper. Ha? Alam mo lang selfie dito ba kay lami na wallpaper ba? Nan wallpaper na. Balik ka kyang. Lami ba? Nanapito ba?